Daw gibakwi ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang iyang akusasyon kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung asa gitawag niini nga drug addict ang Pangulo. Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Sa pulong nga gibuhian ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ato sa prayer rally sa Davao City ni atong miaging bulan, daw gitawag nining drug addict si Pangulong Bongbong Marcos Jr. Apan sa press conference nga gipahigayon kagabi ni kanhi Pangulong Duterte, gibutiag niini nga wala niya giingnan nga drug addict ang Pangulo. Kini dihang gipangutana sa mga miyembro sa media kung dayon pa ang iyang hagit sa Pangulo nga magpailawom sa drug test sa publiko. Sumala sa kanhi Pangulo nga buot lang matud pa niini nga ipasabot nga nagatumar og droga susama sa antibiotic o aspirin ang Pangulo. Wala akong sinabi na ganun. Mama, you have to, even if you kill me 1,000 times, wala akong sinabi na ganun. Taking a drug, pero kung sabihin mo, addict, wala akong sinabi na ganun. Patayin ako ni Marcos niyan. Maawa ka naman sa akin. Matanda na ako.